Kung naa mo sa Las Vegas, usa sa mga attractions nga dili gyud ninyo dapat palampason, mao ang Madame Tussauds. Usa ni siya sa mga sikat nga wax museum nga puno sa life-size nga replika sa mga celebrities, athletes ug mga iconic personalities. Pag-abot pa lang nimo sa entrance, maka-feel na ka sa excitement kay makakita ka dayon og mga paborito nimong stars nga murag tinuod gyud kaayo. Ang ilang wax figure kay grabe ka detalyado, gikan sa ilang naong, buhok ug hasta ang ilang panamit murag tinuod nga tawo gyud. Makaingon gyud ka nga murag ka og nagtapad sa imong idol. Sa sulod, daghan kaayo kang makita nga mga exhibits nga nagpakita sa lain-laing mga tema. Adunay section para sa mga Hollywood stars, diin makakita og legendary ug actresses sama nila ni Brad Pitt, Angelina Jolie ug uban pang mga sikat nga movie stars. Kung fan ka sa music, malingaw gid ka sa music legends nga section. Diin makita nimo ang mga wax figures ni Elvis Presley, Michael Jackson ug bisan si Beyonce. Maka-picture ka pa nga mura ka og nag-concert kauban nila. Dili lang kini pang photo opportunities, kundi naa sa mga interactive experiences nga ma-appeal gyud ka sa ilang mga theme attractions. Usa sa akong ganahan kay ang Marvel Superheroes 4D experience. Kung mahilig ka sa action movies, malingaw gyud ka ani kay makakita ka sa mga paborito nimong superheroes sama nila ni Spider-Man, Iron Man ug Captain America. Sa 4D experience, murag ma-immerse gyud ka sa ilang adventure tungod sa special effects ug surround sound. Dugang pa, kung gusto ka og celebrity experience, pwede kang makasuway og murag talk show host or bisan pa kanang magka-pop star sa ilang interactive sections. Malingaw gyud mo og suwat-suwat sa inyong experience samtang nag-enjoy mo sa ilang mga activities. Ang Madame Tussauds sa Las Vegas dili lang pang adults kundi pang bata pod. Ang akong nakita nga nindot kay ang ilang environment kay very family friendly. Maka-relax ka, makalingaw ug maka-create og unforgettable memories kauban ang imong pamilya ug imong mga higala. Kung gusto kang makasave sa imong budget, maayo nga mag-book mo og tickets online kay kasagara naa sila mga discounts ug promos. Mas maayo pod nga moanhi mo og sayo sa buntag o dili during peak hours para dili kaayo daghan og tawo kay malingaw gyud mo og kuha sa inyong mga pictures. Sa akong personal nga experience, nalingaw gyud ko dinhi sa Madame Tussauds. Dako kaayo siya og daghang mga exhibits nga walay kapareho. Kung nagplano mo og trip sa Las Vegas, ayaw gyud palampasa kini kay usa ni sa mga attractions nga sulit ug unforgettable. So, kung gusto nimong makaduol sa imong mga paborito nga celebrities, bisag wax figure lang o gusto nimo og nindot nga experience nga pang Instagram, worthy kaayo guys nga bisitahon ninyo ang Madame Tussauds sa Las Vegas. Sigurado ko nga malingaw mo ug daghan gyud mong ma-share sa inyong mga social media accounts. Pag-andam lang mo og daghang memory space sa inyong phone o camera kay daghan gyud mong makuha nga mga nindot nga mga pictures dinhi. Sulit kaayo ang experience guys. Og bisan usa ka oras or duha, ma-feel ninyo nga mura mo og nag-hangout uban sa mga sikat.